nahibalomi nga nabalaka ka. Busa, among gibuhat ang tanan nga gikinahanglan. Aron ikaw, luwas dinhi sa atong hospital. Nagsulob og igong proteksyon og saktong ekipo ang tanan natong mga kawani og doktor. Kanunay punta nga nag-disinfect sa tanang dapit sa hospital. Isiguro sab nato nga adunay hustong protocol sa social distancing ang atong mga bisita o pasyente. Ang tanang musulod, gikinahanglan mo agi og temperature check, pag-sanitize sa kamot o gi-require pagsulob og mask og face shield sa tanang panahon. Gibuwag ang mga lugar nga adunay kaso sa COVID-19 ngadto sa regular checkup o procedure areas. Ato sab gisiguro nga ang tanan natong kahimanan o mga gamit kay ato kanunayng gilimpyuhan kung gi-sterilize. Luwas og ang pingan kanamo dinhi. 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 Busa, ayaw kabalaka. Luwas og ang pingan kanamo dinhi. Dinhi sa Sibudok Group, andam kami mo serbisyo ni ining new normal. Alang kanimo ug alang sa inyong pamilya.